Ayong buntag sa kanan. So, di pa ta late, no? Nalakatangkap na late pa ta kay missing ang chalice o ang yawi sa tabernakulo ang asa to gibutang. Pero karon ang atong pabalandong karong buntaga, iyata karon a week after resurrection. So sulod sa kapatang kaadlaw, mupakita ang Ginoo sa iyang mga tinunan aron paghatag nila og kalig-on kay kung atong tanawon katong last na nakita ang mga tinunan asa man sila nakita katong last time dito sa Golgotha, di ba? Katong gilangson si Jesus sa cross o gibiyaan siya sa tanan niyang mga tinunan except John the Beloved o si Mama Mary. Ang uban iyahay sila og tago. So pagkamatay niya, samot nawa na magpakita ang mga tinunan kay mahadlok man sila dakpon sila og talaron sa ukmanan. Nakalimot sila na ang anak sa tao kinahanglan day magantos, magpasakit, ilang sa krus o mamatay. Dili ang mamatay. After 3 days, he will rise up again. Kanang mga butanga, murag sa mga apostoles, wapay klaro kana. Pero kita karon, people of the 21st century, na natay ideya o sa naitabo, kay nakadungog man ta sa pagsugod, pagpasakit, pagkamatay sa atong Ginoo dito sa cross. Mana every year, ang simbahan, kaning kamot na balikon itong pangitabuha, aron kita ang mga nabunyagan, matawag na to, we were born, we were baptized, dili kumbinsido tang maayo na nabunyagan ta. Unlike before, ang magpabunyag, tinuod yun ang ilang paningkamot. They will prepare to die than to reject Jesus. Pero karong panahon na sayon kayo para sa tao ang ubiya sa iyang pagtuo. Kanyagan na, labi na kung adunay calamity, kay muduol, utabang nila, tagaan sa kakilong langsang, pila kabukkahoy, membro na sa bagong kapunungan. Sa kaniya to, no, sa diyang namatay, ang ilang magtutudlo, nakadlok silang tanan. Di sila gustong makitaan sa gawas. Gusto sila na to magtago, yet they want to follow Jesus. So, makita nato na when Jesus was crucified, at after that, there was a persecution sa mga sumusunod niya. It's called the New Way, bagong dalan. Pagtigo kaniya to, musimba sila, wapay misa, sama sa atong gihimo karon, kaniya to, magtapok, and then somebody from the community, isa-isa ang mga pangitabo, and then they have the breaking of the bread. Dili sa masato structured na atong misa karon. Oras magsugod, kanta, man kanta awon mo ni ikabuti wali pagman kini. Everything now is structured. So, din sa gospel karon, dato muna ako sa gospel, ang kaistorya ni Jesus, si Nicodemo, usa mga inilang natawag natong banggiitan na abogado sa Jewish law. Una katong giingnan siya ni Jesus, unless a man is born again, di ka makasulod sa langit. Ang tubag niya, kung saan pagbubalik ko diya sa tabuangkan sa akong nanay, na dako naman ko kaayo. Ingon ni Jesus, di ba doktor ka? Uwa ka kasabot niya na. So, mga igsoon,
Tuod nabunyagan ta, tuod ni simba ta pa karon. Kana kamo everyday god, maning kamot ta everyday, makatabong ta sa misa, makadungog sa pulong sa Ginoo, makaambit sa lawas ug dugo. And that is supposed to keep us on moving aron na changes sa atong pagka-Kristiyanos. Pero again, sama sa gayon ni Jesus, unless a man is born again, he cannot enter the kingdom of heaven. Ang wrong conception karon sa mga Katoliko, born again ta karon, balhin ta ang laing reliyon. No. We are supposed, the Catholics, kita ang angay nag-born again. Not leaving the church, founding a new association. Hindi. Ang mga Katoliko, balhin o laing reliyon, kay matod pa nila, wa sila kasabot sa pagkabinunyagan, so balhin sila sa laing grupo. They are not born again. They are called born against Christian. Kano man against? Supak na siya, di na mo simba, di na magrosaryo, di na mo respeto sa ato, wanay veneration sa mga santo sa atong simbahan. Para nila, ang confession is direct dialing, diretso sa Ginoo, which is not correct. Pero para nila, that is the way it has to be. Pero nato isip mga binunyagan, kung gusto natong mabago ang atong pagkabinunyagan, kinalambiyaan nato katong mga gawi na supak sa Ebanghelyo. Og naadya, si Jesus is our model. Nabalik-balik ko nato sa atong simbahan na si Jesus kanunay diya. Big cross Jesus, the corpus dia supposed to reflect kan maka tiagwan tang Ginoo pagpakamatay alang kanato. Nasa sa cross until now. Although ikuha na siya kaniadto, pero karon dapat gyapon siya because Jesus continues to suffer for us. Iya kita yang sumusunod tapaw kayo. Ang uban, desidido. Ang uban, kamay na problema sa kinabuhi, ireklamo, God, kadong gipasagdan ko nimo, nagantos ko karon, abi na ako, kumusunod ko nimo, ayahay ng akong kinabuhi. No. Even though Jesus resurrected, tuwa na sa langit, pero at the same time, journey with us, ang atong kinabuhi is still dili mabago. There'll be time na up and down sa atong kinabuhi. Na mga kalisdanan. And besides, Jesus did not promise. Waman siya moingon, sige, nabunyagan na mo, okay na. Sunod mo na ako. I promise, ang inyong agyanan, sementado, walay problema. No. Kanawang kinabuhi sa mga Israelites. Gikan from Egypt, they followed Moses because they were called to the promised land. Pero along the way, dagang gyapon mga pagsulay na ilang giyagian. Nahitime, wa sila'y makaon. Nahitime, wa sila'y mainom. Complain to Jesus. There was a time na sige reklamo, gisilutan sila sa Ginoo. Ay mga bitin, gipaak mga tao, nangamatay, 1,000. Iyakinan si Moses, pag-iimo og bitin sa tumbaga, put it there. Kinsay mo tanaw, ang maayo. It is the same with Jesus on the cross. Natay problema sa atong ginabuhi, dangop ta sa Ginoo. Dili ta magyaw-yaw batok sa Ginoo. Di ta mo duol sa atong isig ka tao. Kay matod pa sa Salmo, man cannot be trusted. Only God can answer our problems. Only God can help us.
have that smooth sailing. And besides, He did not promise us a rose garden. Sa managuyab bitaw, sige dahil, sugti lang ko dahil. I promise you, di na ka mag-antos, di ka na kukuwala taon, di ka na ta-ta-ta-ta-ta-ta. Mga false promises. Pato sa Panginoon sa ato sa Ginoo, you want to be my disciples? First, deny yourself. Kalimtay mong kagalingon. Ayaw sa katanang igayon. Ako. Oh. Kung tanaw ta sa outside sa Pilipinas and the other part of the world, gubot kayo. Sa Gaza, mga Israelita batok sa mga Muslim. Sa Russia, Ukraine, gubot. Diri sa West Philippine Sea, mga Chino, gustong ilugan. Kukulelat ang Pilipinas. Kung mudangob ka, tuod, mutabang ang mga big nations. Tabang sila. But that's not the answer. Then Jesus, if you want to follow me, deny yourself. After that, carry your cross. Pasaan na ang kalisdanan sa imong kinabuhi. Kung naglisod ka, ayaw dangob sa loto, ayaw dangob sa kasino. Ay mga Katoliko, na gamay na kwarta, suludan sa kasino. Nga naman, pamasin lang ko, Father, basin makadaog ko. Oh. Masyaw, the same. Loto, 1,000 times. Dagan ang corruption. Yet, ang tao still, but we never go to the real source. Ang makatabang nato, kanang atong pagsiba everyday should make us stronger. Dili, mayo lang ta kung ano na ay. Kung maglisod na ta, mag-question na, God, napa ba ka God? Where are you? So, my soul, umana ang Holy Week, but we have to continue with our journey. And the last requirement is to follow Jesus. We cannot follow Jesus without going through these steps. First, deny yourself. Kalintay mong kagalingon. Imong tagaan og importansya ang imong isig ka tao. Dili, ako ra. Ako'y makaon diya, ako ra. Ako'y bago sinina, ako ra. Ako'y pagmasyon, ako ra. No, you have to forget yourself. You have to think of others. And then, after doing that, that is the time you carry the cross. Ang atong cross is different. My cross, different from yours. But if we stick with the Lord, He will give us the grace through thick and thin. Pero na mga Katoliko, mamili og cross. Di magkaawyo karon sa kaminyoon, break ta, o divorce, pangita ko lain. Gato-gato, kining unang bana, di mangulata, mungalata, ang ikaduhang bana, alam, bugbog sarado. Tapos Ginoo, morning akong kahimtang, anong gipasagdan nimong akong bana, wala taon ko. Di na ko musimba, Ginoo, kay wakay nahimo. No, false again. Last, pasaanon ang atong cross. Pangisuon, ang pagpasaan sa atong cross is strengthened with our daily communion with the Lord. Tanawa, ni amo diri, sa orasa mo nagmata, aron makasimba mo karon. Ako nagmata ko 4:30, bisag dalang diyan akong kwarto. Nigtanaw na ako sa relo, alas 5 na diay. Nadaot pa ako sa Allah. But we have to carry our cross. You have your crosses, I have my crosses. We cannot change. Gusto na agad, baling ko karon. I cannot select my companions in the community. Asa kibutang, diya, tunani mo ang sitwasyon. Kamu, mga minyo mo, labid na itong nagminyo. You're supposed to know each other.
Kaila mo, mauna mangutaan ako sa mga kasulunon. Pila mo ka buwan nagkaila sa imong pamanaonon o pangasaw nun. 8 years, Father. Very good. Kamo, 6 years, Father. At least 5 years, Father. 3 years, Father. Very good. Kamo, one day, di, Father. One text ra. One text message. Puyo. Hi. Pag eyeball to eyeball ta dito sa Mactan. Tapos pagkita na, usa ko sinina, green, fish pork adol ka, wala, blind date man. Puwang ako dong, tanawang akong buhok is like silver line. Pagkakita dahil, dong, pagminyo na ta, I love you. Rob you. Karoon kong nagkita, rob dayon. Di oy. That's why if that is good in the human way, how much more with our relationship with God? That's why we have to know God. We have to study about Him. We have to read the Bible every day. Pray the rosary. Aron malamdagan ta. How many times do we ask the Holy Spirit to help us? Sa desisyon na importante sa inyong kinabuhi, did you make a novena to the Holy Spirit? Wow, akin na yung Father, marka bahala na ni. Okay, that is your choice. But do not tell me, Father, murag balin na lang kong reliyon. Kaya nga naman, di na ko love ni Jesus. Ipasagdan ako. Ang akong asawa, Father, ambot. Apit din ako, gusto na akong maghikog, Father. Gusto na akong buwambak sa channel, sa Mactan, Father. Pero karang gibuta ka naman ng kural, di na mo kakambak. Pag walang PC, ato sa kamatis, paghikog. No, that's not the answer to our problem. Ang ari mo sa simbahan, what for? Aro makita mo, tanawa, the way you sit. I commented on this 30 years ago, katong nagmisa pa, asain pa ko diri. Mga buntag sa iyo, mga tao, katag, 1,000. Kano, why not sit together? Kamu nasa luyo, why not come forward? Kamu nasa kilid, why not come to the center? Kaya? Walang Father, dili lang ko Father. Kaya? You're not at home with your brothers. Labi na katong mga taong nang utang nimo o giutangan nimo basik piso moingon siya, yatagang panagdayt. Day, utang nimo day kana sa kabayan. Wad na. No, learn to congregate. Once you come to Mass, occupy the first two. Doon mo, bisag wa ka kaila sa imong silingan. And together, nawa ka kaila, you go to Jesus. Ask Jesus to help you. Then once you receive the Holy Communion, then Jesus will be with you. Pero kasagaran sa mga tao, hindi guman sa misa, bye-bye, Jesus. See you tomorrow, Jesus. We don't receive Jesus and then leave Jesus in the tabernacle. Pare karon. Ang Yahweh sa tabernakalo, missing. Ang siboryo, missing. Ang chalice, missing. Nag-improvise na lang. Aron, pag-misa ka. Ambot, kinsa itong nangilabot gabi. No? So, let's continue. Kay within 40 days, sa Pentecost, the Holy Spirit will come down. Kana na itong Holy Spirit is again 40 days, Jesus will continue show Himself to His disciples. Aron madasig sila. Oy, katong Gospel Asante, kagahapon, the other day. Tomas, tanawa akong kamot, ay samad, ang akong kilid. Butang imong kamot rin, Believe, don't doubt. Kasi maingon ni Tomas, my Lord and my God. And the church picked that up. So kaniya to, menos na karon, before communion, people would say, may labi na isa sa pari, sa consecrated host,
my Lord and my God. Tapos yung mga tao, my Lord, my God. Empty. Way sulod, ba lang. No. Palo di mas, labi na sa consecration. One time, Sister Faustina, nagreklamo kan Jesus, Lord, why is it ang mga pari, tinanaman sila? Kano mga pari usay mag-sermon, di mi kasabot, di ko pasabot. Reklamo siya. Sabay tuwag ni Jesus, my daughter, ayaw kalimot, the moment the priest start on the altar with the mass, is not the one, is no longer there. That is not the priest. Ako na. So the same with us. Bisag ng pari nagmisa, di ta gusto, is not according to our like, ayaw. That is Jesus celebrating the mass. Is the victim, is the offerer. Ang pari dia instrumento rapat. Pananglitan, way pari. Kunyabuin ko, karon consecration na may makita. Wow. But we need people. We need to see things. We need, wala ang pari dia. Bisag di pataganaan, that is not the priest. Labi na usay, gusto na, Father, imong sermon, taas kayo. Kanong mananaw mong batang Quiapo, di mo reklamo, gutom na mo, napas mo na mo, batang Quiapo, kita si Kong, pang, busog ang mata, ang kalag, patay. Develop that. Once you come to Mass, tanawa diri, labi na inagsugod sa consecration, iniisa sa pari, that's no longer the host, that's the body of Christ. We don't have to doubt. We're not Thomas, moingan ni Jesus, bulaan silang nito, bisag wa makakita nako. Do we have to have the proof every day? No. Inigisa niya sa Popa, bauning akong dugo, gagiula alang kaninyo. O niya, Pader, nganong amo, gamay lang lingin ang imong ihatag. Di ta mahuman kung double species, pero special occasion, panalitan sa inyong anniversaryo, 25th anniversary, imbitar ako magmisa o double species ta, body and blood of Christ. Pero dire, usa ka misa, usa kadlaw. Kamunta na naiko pa sa Manila, ang naghibuhat, magtiayong magdalasan. Does it improve our relationship with God? Ambot. No? So, magsyon, ako, believe ko ninyo, ligay mong panahon every day. Continue with that. Continue with the sacrifices, but I'd like you to start a new chapter. Getting closer with Jesus. Getting closer with the Lord. Aron makaingon ta, iniglakaw na to, Jesus will always go with us. Usa sa paborito na akong picture, katong footprint in the sand. Kakita mo na tingali, no? Dawa ka, tunog, niya usa na lang. When our suffering, Jesus promised us, He will go with us. But we look back, usa na lang katunog. Di na duwa ka, footprints. Manguta na, Jesus, ingon mo, kuyugan ko nimo, sa hirap ko ginawa. Oo, I'm helping you. Waka kay balo, umusa na lang ang footprint on the sand. You are in my shoulder, ipasan ka na ako. Dili na tao, sa imunono ta, Jesus, sa excited ta, yes, this is I go, labi na makasema, labi na sa mga renewal, hallelujah, praise the Lord, yung tanan, nagamay na pagsulay, questionably, no. If
We celebrate the Mass devotedly. Bisag unsa may tabo sa atong kinabuhi, mga pagsulay mo abot sa atong kinabuhi, naa siya diya. It's just a matter of acknowledging His presence. Amen. Amen? Pasensya na mo kay this week, wala ko'y misa buntag, karoon lang. Sorry, overtime. Hello? Okay ba? Okay, nag-overtime ko ha. Ayoko isumbong ha. Basis. Joke lang. O sige na, manindong na mo. Uy, alas 7 na oh.